gigsuon? Okay ra ba mo? Okay ra ang tanan? Wala pa mo gipanggutom? Sayop mampud no? Wala pa no? May buntag, hallelujah, may buntag sa makausa. So kanang welcome ang tanan nga kanang katong gina-invite dinhi, katong mga staff sa drop-in center, katong mga ginang pang outreach, kanang welcome mo diri tanan, feel free nga kanang feel free to lingkod nga. Kanang enjoy lang ba ang kanang higayon bitaw nga. Unsa gud ni oy? Kanang kiwa ka ini siya. Dayon, nakoy ganahan nga i-share sa inyo which is si Jesus mismo igsoon kay wala kitay kanang kinabuhi kung wala si Jesus. Ang hinungdan nga nganong naglingkod ka karon diha sa imong gilingkuran si Jesus igsoon. Hey. Wala na ilain siya ang naghatag kanatog kinabuhi. Siya ang kanang hinungdan mao nga kanang nagtipok ta karon diri nga buntaga. Wala gilaing hinungdan igsoon. Dili ang pagkaon, dili sama sa gingon ni Atilika ganina, dili lang ang gifts, dili lang ang kanang pagkaon, dili lang ni social gathering igsoon, apan usa kini siya nga balaan nga panagtigom nga ang gusto namo nga madala sa matag usa ang gusto namo nga madala sa matag usa kaninyo sa inyong pag-uli kay dili lamang kanang mga gasa nga physical nga mo'y mahatag sa inyo og dili lamang ang kabusog tungod sa kanang pagkaon nga physical lang apan ang kabusog ug ang kinabuhi nga nagikan di ana kang Hesus kay siya ang tinubdan sa atong kinabuhi og kanang siya usab ang hinungdan nga mabuhi kita og siya ang tinubdan nga mabuhi kita sa atong espiritu. Mao na nga sama sa gingon ni Atilika ganina mingon siya nga kanang si Jesus mao ang hinungdan nga nganong nagtipok ta karon og si Jesus usab ang mao ang pinakaanindot nga balaan. He is the most holy, precious gift that you could ever have. Jesus is the most holy, precious gift nga imong madala karon sa imong nga pag-uli igsuon. Tungod kay wala nagilain pa nga gasa igsuon nga kanang mulungtad kundili si Jesus lamang sa nga gihatag sa amahan sa matag usa kanato. So I want to share with you sa kanang ug unsa ang kanang kamaayo ni sa atong buhi sa atong Ginoo nga ug unsa kamaayo sa ato ang Ginoo ba sa atong amahan nga langitnon nga diin iya kitang gitagaan og dako kay nga gasa. Kinsa man ang gasa? Kinsa gani ang gasa? Si Jesus Christ. So nag-ingon dire, gi-mention na pud ni Atilika ganina ang verse, John 3:16. If you have Bible, you can open it in Juan 3:16. Juan 3:16. So you are invited today, igsoon ba nga, to receive this precious holy gift nga kanang gihatag sa atong amahan. Imbitado ka, dili lamang para sa kaon karong buntaga, dili lamang sa kanang panagtigom nato karon, apan imbitado ka nga mo receive niini nga balaan nga gasa nga gihatag sa atong Dios nga mao mismo si Jesus. Tungod kay wala na lain pangalan nga ang tanang katawhan maluwas, si Jesus lamang, pinaagi lang kang Jesus. The Bible says so, dili ako nag-ingon apan ang Bible ang nag-ingon. So if you're reading your Bible, nga na mahibalo ka ni ana og makabasa ka ni ana sa Bible. So niingon siya diri sa John 3:16 nga kay gihigugma pag-ayo sa Dios. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios. Gihigugma ka pag-ayo sa Dios igsoon. Ang kalibutan, kinsay nasa kalibutan kita. Ang matag usa ka nato igsoon gihigugma pag-ayo sa Dios. Walay basing nakaingon ka ba nga ay kinsa ra goy naigugma nako ka ano man ako oy anira man ko maot man ko kaning anira ko ing anira man kinsa ra goy kanang kuan oy kinsa ra goy nagpili po nato dring dapita oy. Pero kabalo ba ka igsoon nga gihigugma ka pag-ayo sa Dios mao nang ginhawa pa ka karon. Usa ka hinungdan nga naginhawa pa kang naglingkod ba ka sa imong lingkuranan, baskog ka og kanang aduna kay kusog sa imong pisikal nga panglawas tungod kay gihigugma ka pag-ayo sa Dios. Usa na ka hinungdan. Siya ang naghatag ni ana, siya ang nag-sustain ni ana sa imuha, nag-provide ni ana sa imuha. Dayon mingon siya ang kalibutan og tungod niini
gihatag niya ang iyang bugtong anak. Unsa kini kadako sa gugma, di ba? Nga gihatag niya iyang bugtong anak. Iyang bugtong anak, which is Jesus. Iyang gihatag alang kanako, alang kanimo, alang sa tanang katawhan igsuon, gikan kaniadto hangtod sa umaabot nga mga mahimugso pa. Mao na nga nag-ingon siya dinhi nga, di ba adunay gasa nga gihatag sa amahan, mao kini ang iyang gihatag nga mao si Jesus. Tapos aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag. Kung kinsa katong mutuo kang Hesus, dili malaglag. Aha man di ay malaglag. Nganong kinahanglan mata mutuo kang Hesus? Nganong gipadala man siya isip gasa sa gasa kanatong mga katawhan? Nganong kinahanglan man niya nga muanhi diri sa kalibutan o nga magpakamatay? Nganong kinahanglan pa man ta mutuo ni Hesus? Ngano man? Nasayod ba ka nga ikaw usa ka makasasala og nahilayo sa imaya sa Dios? Nasayod ba ka nga kitang tanan mga makasasala? Nasayod ba ka nga ako ug ikaw kandidato padulong sa impyerno? Nasayod ba ka nga maimpyerno ta matag usa ka nato kung wala ta Hesus atong kinabuhi? Mao na nga karon igsuon nga ang among tinguha og tumong nga dili lamang nga mabusog ta sa pisikal nga pagkaon apan mabuhi ang atong espiritu kung patay man gani. Kung nagkaluya man gani ang atong espiritu nga madasig ka, nga makabaton kag kinabuhi mismo sa imong espiritu igsuon. Nga nag-ingon siya dire nga kung dili malaglag sa impyerno tungod sa atong mga sala igsuon. Dili kini sa pagkundinar, dili ni sa pagduot nimo, dili ni sa kanang paglaglag nimo nga sa gyud kay ka makasasala gyud kay ka, bakakon gyud kay ka, kanang kuan gyud kay ka, ingani kay ka, nga dili na ingana igsuon, dili nga ang among tumong nga muli ka nga hinukman, nga muli ka nga gikundinar, nga muli ka nga kanang sinakit, nga kanang sa pud ila ang kuan dito oy, invite man tuon may Christmas, nya kanang kuan pug kay namo nga usag gyud mi ka makasala. Dili nga namong tumong igsuon apan nga ang among tumong nga makabaton kag kinabuhi, ang among tumong nga madawat nimo ni nga balaan nga gasa nga gihatag sa Ginoo sa matag usa ka nato igsuon. Nga nag-ingon siya dinhi nga kung kinsa katong mutuo kang Hesus, dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kung mangutana ko nimo, kinsay ganahan mo adtog langit? Of course, kitang tanan. Kinsa ra gud po'y ganahan matug impyerno? No? Wala gyud maingon nga ay dadto lang ko sa impyerno kay magdala ra kog ice didto. Hoy. Kitang yung tanan ganahan matug langit pero nasayod ba ka nga dili libre ang pag-adtog langit kung dili what I mean is libre man siya pag-adtog langit pero dili siya libre nga kanang sayon-sayon ra ba nga tungod kay ganahan lang ta matug langit maadto na dayon tag langit. Dili nga ana. Ang gingon sa Bible nga unsa may angay namong buhaton nga makabuhat kami sa kabubuton sa Dios, nag-ingon siya sa John nga you must believe. Kabalo ko nga matag usa ka nato diri karon aduna tay mga ginatuuhan. Kabalo ko nga aduna kay mga ginatuuhan, nagatuo ka ni ini, nagatuo ka adalag kalain-lain sa mga butang ang atong gibutangan sa atong pagtuo. Pero gusto nako ka-invite igsuon nga karong kabuntaguna ibutang ang imong pagtuo sa sakto nga tuuhan. Which is Jesus. Jesus. Walay lain nga makaluwas, walay lain nga makahatag natong kinabuhi, walay lain nga makahatag natong paglaom si Jesus lang gyud. Kabalo ba ka nga kanang makita na ko sa inyo mga mata bitaw nga kanang you are hurting, you are in pain, kanang makita na ko nga you are lost, nga buak ka sa kanang kinasuluran, nga aduna kay mga kaaligot-got sa kinasuluran, adunay mga bitterness, adunay mga kanang kasakit, pero igsoon kabalo ba ka nga usa lamang kana siya ka manifestasyon sa sala? Usa lamang kana siya nga kanang hinungdan nga nganong imong gibati ang mga kasakit in this lost and dying world igsoon mabati gayud dato ang mga kasakitan, ang mga pagsalikway, ang mga pagbugal-bugal, ang kanang mga pagtamay sa imuha mabati nato kanang tanan igsoon apan kanang tanan gidalan ng tanan ni Hesus dito sa krus. Nganong mianhi siya diri, nganong gasa siya sa Dios,
sa amahan. Tungod kay dili gusto sa amahan, sa atong langit nung amahan, nga malaglag ta sa impyerno. Dili niya gusto nga mahimulag ta kaniya for eternity. Muna nga siya mismo may naghatag og solusyon nga mahibalik ta diha kaniya. If we believe in Jesus Christ, if we believe in Jesus Christ, it's not religion igsuon. Dili relihiyon si Jesucristo. Dili relihiyon. Dili lamang pagsimba sa matag Domingo si Jesucristo igsuon. You might be in church but you are not in Christ. Pwede kayo. Pwede gyud kayo igsuon nga pirmi ka nga kanang present sa simbahan pero dili ka wala ka diana kang Kristo. Muna nga karong kabuntag mo na igsuon ang among hilak sa matag usa ninyo nga dawata si Jesus. Kay siya ang pinakaanindot nga gasa nga imong madawat karong tuiga. Kung imo lang yun siyang dawaton. Nag-ingon siya diri nga sa iya nga pulong sa Maduta sa Lucas 22. Ano mo din ha? Basahon lang nako ha, tapos katong walay mga Bible, please kanang give your attention to Jesus. Tagaig atensyon si Jesus, ihatag ang imong kasing-kasing kang Jesus. Mingon siya diri nga, milakaw si Jesus ug miadto sa bungtod sa mga olibo. Sumala siyang nabatasan. So, background lang dahil niinino, katupaning wala pa siya gilansang sa krus. Nganong gilansang siya sa krus? Tungod sa atong mga sala. Gibayran niya ang atong mga sala para nga mahimo tang gawas nun, makabaton tag kinabuhing walay katapusan. Ningon siya diri nga, milakaw si Jesus ug miadto sa bungtod sa mga olibo. Sumala sa iyang nabatasan, mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa nihabot na sila didto, miingon siya kanila, pag-ampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Sa 41 miingon, unya mibiya siya kanila ngadto sa dili kaayo halayo o miluhod siya og nagampo. Amahan, miingon siya, kung buot ka kuhaa kining kupa gikan kanako, apan dili ang akong pagbuot kun dili ang imo mo'y matuman. Nasayod ba kaigsoon nga kini nga kupa nga giinom ni Jesus dito sa cross sa Kalbaryo kay mao kini ang kupa nga puno sa atong mga sala. Mao kini ang kupa nga puno sa atong mga sala. Kung naghunahuna ka karon sa imong gilingkuran igsoon nga ay dili man ko makasala, maayo man kong tawo. Wala bi ako'y kanang ginapanamastamasan nga mga tawo. Wala bi ako'y kanang gibalikas nga mga tawo. Maayo ra man pugong tawo, so okay ra ko. Di na ko nagkinahanglag Jesus. But the Bible says that all have sinned, all, bot pasabot tanan, all have sinned and fall short of the glory of God. Dayon, naingon siya din nga, may anghel nga mitungha gikan sa langit nga milig-on kaniya og samtang nagantos siya sa hilabihang kasakit, nagampo siya sa labi pa nga mainiton gayon. Ang iyang singot sama sa dagkong tulo sa dugo nga nahulog sa yuta. So, wala pa lang. Salamat sa hangin, Lord. Wala pa lang gani si Jesus gilansang sa cross. Iya ang singot, mura nagtulo sa dugo. Susama na sa tulo sa dugo. Na-imagine ninyo? Nga ang inyong singot kay tulo sa dugo? Dili, no? Sakit gyud na siya. Mauna ang giagyan ni Jesus sa krus para nga ako ug ikaw maluwas. Pero some of us here, dili gusto nga mutuol kang Jesus. Some of us here, dili gusto nga ibutang ang ilang pagtuo kang Jesus. Some of us here, gina-reject si Jesus. Unsa may sala ang ngayang nabuhat nimo? Wala gayud. And I want you to turn to Isaiah 53. Allow the Lord igsuon nga mamuhat sa imong kasing-kasing karon. Tuguti lang ang Ginoo, ablihi ang imong kasing-kasing diha kaniya. Ingna siya nga, Lord, giablihan ako ang akong kasing-kasing alang kanimo. Nag-ingon siya diri sa Isaiah 3 nga, paminawa ang matag pulong igsuon, mao ni si Jesus. Paminawa ang matag pulong. Ang matag pulong. Ingon sa diri, gitamay nato siya og gisalikway, nakasinati siya mga kagul-anan ug mga pag-antos, gani walay mutan-aw kaniya
wala nato siya tagda o gipakawalay bili lamang. Giantos niya ang mga kasakitan. Nga kita untay angay magantos. O gipas-an ang atong mga alantuson. Nagtuo kita nga iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Kabalo ba ka nga ang matag labod ug ang matag samad nga naangko ni Hesus sa krus kay tungod to sa atong mga sala? Ang iyang likod dili maitsura tungod sa paglapdos sa iya. O katong nga lapdos igsoon dili lamang kanang atong maagian nga lapdos diri sa kalibutan nga kanang mga tukog or mga kanang bayabas or bakos. Katong nga lapdos kay siyam ka mga hait nga mga butang nga sa isa ka lapdos maapil ang unod. Imagine. Abli yung mga mata. Huna-huna ato. Una-huna ang unsa kabuak ang iyang kanang likod tungod sa atong mga sala. Una-huna nga unsa kadako ang iyang sakripisyo sa krus igsoon. Dili man katiaw-tiawan tong gibuhat ni Hesus sa krus. Gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Kung makaingon ka sa imong kaugalingon, gisamaran si Hesus tungod sa akong sala. Napango siya tungod sa atong pagkadautan. Napango si Hesus tungod sa atong pagkadautan. Ang pinakadako nga gasa nga gihatag sa Ginoo sa atoa napangos tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato ug pinaagi sa iyang mga labod na nga ayo kita. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaag ug wala musubay sa ustong dalan. Apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanan tang kasalanan. Si Hesus ang gidakdakan sa tanan natong mga kasalanan. Siya ang mibayad ni adto igsuon. Kung kana bitaw musurop na sa atong mga kasing-kasing, dili og dili gayud nato masalikway si Hesus. Dili og dili gayud nato siya nga ay unsa ra gud po na oy nga kanang Hesus na po na sila bisag kanigyud ang kanang kuan akong kanigyud akong sakto gyud akong pagtuod ring dapita Hesus na po na sila, pero nasayod ba ka igsuon nga the only usa lamang katawo ang namatay, nagpakamatay, nagbayad sa tanan natong mga sala, si Hesus lang. Usa lang gyud katawo. Bisa gidaog-daog siya o gipaantos pag-ayo, nagpakahilom siya. Sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan ug sama sa karnero atubangan sa mualot kaniya, wala gayud siya itimik. Gidala siya nga hinikawan sa hostesya ug walay manumbaling sa iyang gidangatan. Gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa kalapasan sa akong katawhan. Kita kadto igsuon. Tungod sa atong mga kalapasan, gihunusan si Hesus sa iyang kinabuhi. Nawad-an siya sa iyang kinabuhi tungod sa atong mga kalapasan. Ingana ang bayad sa atong pagkadautan igsuon nga diin tungod sa atong mga sala igsuon nga namatay siya sa krus. Gilansang siya sa krus aron nga mabayran ang atong pagkadautan ug aron makabaton ta og kinabuhing walay katapusan. Dili ta makabaadto sa langit igsuon kung walay Hesus. It says in His word in John 14:6, He is the way. Jesus said that I am the way, I am the truth, I am the life, and no one comes to the Father except through me. Except through Jesus. Except through Jesus, no one can comes to the Father. Walay makaadto sa amahan. Maski mo ingon ka nga, I desire gid kay nako ng langit, ganahan gid kay ko makaadtog langit, but no. Walay makaadto sa amahan, walay makaadtog langit gawas kang Hesus. Kay siya ang kamatuoran, siya ang kinabuhi, siya ang dalan. Does religion says nga sila ang dalan? Nag-ingon ba ang relihiyon nga sila ang dalan?
Apa nag-ingon ang pulong sa Ginoo, nag-ingon mismo si Jesus while He is here on earth. Nag-ingon siya mismo nga ako ang dalan. Ako ang kamatuoran. Ako ang kinabuhi. Dili ta makabaton og tinuod nga kinabuhi igsoon kung wala ta Hesus sa atong kinabuhi. Dili ta makabaton og tinuod nga kamatuoran. Nagpuyo ta sa bakak kung wala ta Hesus sa atong kinabuhi. Wala ta sa tinuod nga dalan kung wala ta Hesus sa atong kinabuhi. We are lost. We are blind without Jesus. We need Jesus. You need Jesus. Nganong ing ato bitaw ang iyang giagian? Gihunusan siya sa kinabuhi tungod sa atong mga kasalanan. Siya ang gilapdos tungod sa atong pagkadautan. Tungod tuig suon sa atong mga salawayon nga mga buhat. Tungod tuig suon, giagian niya tong tanan sa krus, wala niya gibaliwala to, wala niya kuan nga sila bitaw may nakasala, dapat sila mo'y mubayad niya na. Kabalo ba kay suon nga ang bayad sa tanan natong mga sala, ang mga salawayon natong mga buhat, ang atong mga salawayon nga pakighilawas, atong mga hugaw nga mga buhat, ang atong pagsimbag Dios, ang atong pagpamarang, ang atong pagdinumtanay, ang atong pagkabakakon, ang atong mga panagbingkil-bingkil igsuon, ang atong mga ang atong kahakog, ang atong kapungot, ang atong pagkamasinahon, ang atong pagkapalahubog, ang atong pagkamapatuyangon sa lawas ng kaibgon, kadtong tanan. Kadtong tanan. Kadtong tanan. Ang tanang bayad sa sala kamatayon. Dapat unta ako ug ikaw ang mamatay. Dapat unta ako ang magbayad sa akong sala, ako ang gilansang sa krus, pero nganong siya ang gilansang sa krus? Dili man imo kaya nga bayran imong sala. Dili man ka enough nga mabayran imong sala. We are not holy. We are not pure para mabayran ang atong sala. Si Jesus lamang ang nag-inusara nga angayan nga mobayad sa atong sala kay siya balaan. Balaan ang iyang dugo. Kung sa diha igsuon nga imo ang ibutang ang imong pagtuo kang Hesus, imong ibutang imong pagsalig kang Hesus, imo siyang himuon nga Ginoo ug Dios sa imong kinabuhi. Mahinluan ka sa imong mga sala, sa imong pagkabakakon, sa imong pagkamarites, sa imong pagkamarisol, Lord, sa panadyan nga mga term nila karon, mahinluan ka sa imong mga sala igsuon, hinluan ka niya sa iyang hamili nga dugo, hinluan ka ni Hesus sa iyang hamili nga dugo. Gusto ka nga mahimong matarong? Dili pinagi sa imong kaugalingong mga binuhatan. The Bible says nga ang mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Ang mutuo kang Hesus. Ang mutuo kang Hesus. Ang tanan natong mga kasalanan igsuon, ang bayad natong tanan kamatayon. Pero you know what? Adunay pinakaanindot nga gasa nga gihatag sa Dios sa atuwa nga si Jesus nga diin makabatunta di ana pinaagi kaniya makabatunta kinabuhing walay katapusan. Anaa lamang kang Hesukristo igsuon, wala sa Greater Works Healing Ministry, wala sa kanang usay title pa na sa imong simbahan nga gisimbahan, wala sa bisag kinsa nga tawo, dili ka maluwas tungod kay imong mama nagsimba. Basing nakaingon ka, si mama nagsimba bitaw, akong lula giampo bitaw ko niya, maluwas lagi ko. No? Dili ta maluwas tungod kay ang atong mama nagsimba. Individual ang kaluwasan igsoon, dili pwede nga kanang ay apil na ko na ng attendance ha. Dili oy. Ang tanan gigsuon, ang tanan natong mga kasalanan kay si Jesus ang nagbayad og ang Biblia nag-ingon nga apan ang gasa sa Dios. Gasa. Ganahan kita makadawat og gasa no? Sa tong birthday, sa kanang mga okasyon, ganahan kita makadawat og gasa. Labi na gyud sa Christmas kay kanang
padulong na nga patapos ang tuig ba, tapos ganahan jud kay ta makadawat og gasa. Pero you know what, kini nga gasa nga dili makita, dili mahawidtan, apan pinaagi sa pagtuo, makabaton ta niini nga kinabuhing walay katapusan nga gasa, nga kung mutuo ka kang Hesus, mabatunan nimo ni nga gasa igsuon, nga makabaton ka niini, makaangkon ka niini nga gasa igsuon. Apan ang gasa sa Dios mo ang kinabuhing walay katapusan, nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Hallelujah! Diba, nindot kay nga good news. Kini ang pinaka-nindot ka maayong balita ang atong madawat igsuon, nga kung mudawat ta kang Hesukristo, nga kung ibutang nato atong pagtuo kaniya, dili sa atong maayong binuhatan, makabaton ta kinabuhing walay katapusan. Kay gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma, nga sa diha nga makasasala pa kita, si Hesukristo nagpakamatay alang kanato. Ing ana kadako ang iyang gugma igsoon, nga sa diha nga makasasala pa kita, enemy ta sa Ginoo. We are an enemy of God. Pero maski makasasala ta, maski mga kanang enemy ta sa Ginoo, gipakamatyan ta ni Hesus, nga sa kung kinsa kadtong mutuo kaniya, nga sa kung kinsa kadtong moalagad kaniya, ibutang ang pagsalig kaniya, makabaton og kinabuhing walay katapusan. Dili kini pinagi sa itong mga mayong binuhatan igsuon. The Bible says so. Tungod kini grasya kini sa Dios, pinaagi kini sa pagtuo, tungod kay grasya man kini sa Dios. Dili kini atong mga buhat aron walay makapasigarbo niini. Dili kini atong mga pagpaningkamot nga makaingon ta ba nga ay tigsimba mangug ko kanang perfect attendance ba ako sa church, mao na nga naluwas ko. No? That's not the reason nga ma-save ta. Ay, kuan manggod karang perminti bi ako nga present sa mga gatherings and even kanang activities sa church. So, malangit yun ko. No? Dili ka na ang gingon sa Bible nga malangit ta. Ay, kanang kuan, inig mamatay ko kay kanang, unsa gay tawag unsa gay tawag anak kanang ampuan ra pugo sa akong mga kanang mga nangabilin nga mga kaliwat, ampuan ra pugo la sumaluwas ra ko, so okay ra ko nga kanang mamatay nga walay Hesus, kanang wala nagtuo kaniya, okay ra kay kanang ampuan ra ko nila nga sila ray mao'y mga liyupo para maluwas ko. No, kung mamatay ka mawad-an ka ginhawan ning kalibutan, wala ka kay balok kung kanus anak mahitabo, wala na tay chance igsuon. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Today is the day of salvation. Today is the day that the Lord has made igsoon. Nga diin maluwas ka, nga diin makabaton ka kinabuhing walay katapusan. Pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Dako kay ang gugma sa Dios igsoon. Dako gyud kaayo ang iyang gugma. Nga giimbitar kaniya niini nga pag-receive niini nga gasa. Kung ablian na gyud mo imong kasing-kasing nga Lord, napamanday mas bililhon pa nga sa gasa sa sinina, sa gasa sa mga butang, sa gasa sa bisag unsa nga nining kalibutana, usay kay kanang mga tao kay malipay na kayo pagasahan og iPhone ba. Pero you know what? Mas makalipay ni nga gasa kaysa sa iPhone. Basing naka-receive ka karon og iPhone nga gift ba, dayon nalipay kay ka. Pero mas magmaya ta igsuon nga makadawatan ni ini nga gasa. Walay bayad. Amen. Hallelujah. Yes, muna igsuon nga ablihi imong kasing-kasing kay dili kini pagpamugos gayod. Nag-ingon siya sa tungod kay nag-ingon siya siyang pulong nga kanang gihigugma ta niya apan dili pagpamugos ang iyang gugma igsuon. So what do you need to do nga para ma-receive ni nga gasa? Unsa may akong buhaton tiwen nga ma-receive nako nang gasa tiwen? Unsa may akong buhaton nga kanang ang nga ma-receive nako na nga gasa nga imong giyaw-yaw diha sa tubangan? Unsa may akong angayan nga buhaton? The Bible says nga ingon siya din nga repent. That's one word, repent. Repent. Wala ko nagingon nga madto ka sa pare din maana ka dito nga Father nakasala ko kini akong sala din pasaylo ako iampo ko sa Dios, wala. Dili ka na kong gingon nga repent.
Ang repent, ang paghinulsol, mao kina siya ang pagayog pasaylo sa atong mga sala diha atubangan sa Dios ug ang pagbiya niini. Ingon si Lord sa iya nga pulong nga apan kung isugid nato sa Dios sa 1 John 1:9, apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong kalapasan. You cannot cleanse yourselves. You cannot cleanse yourself. Dili niyo mahinluan imong kaugalingon igsoon. Sama sa akong gayon ganina nga, only the blood of Jesus that could cleanse you. Only the blood of Jesus ang makahinlo sa iyong mga sala, sa atong pagkabakakon, sa tanan natong mga sala nga na-mention ganina, sa atong mga kapungot, sa kaligot-got, ang tanan igsoon, mahinluan lamang ta pinagi sa miling dugo ni Jesus. Sa diha nga ibutang nato atong pagtuod dinha kaniya. Matinumanon siya igsoon, dili siya bakakon. Ang atong Dios mo ang kamaturan ug imposible kaniya ang mamakak. Imposible gyud kayo kaniya ang mamakak. Matinumanon sa siyang saad nga pasayloon niya kadtong mutuo ka sa iyang anak nga si Jesus. Og hinluan pagitan niya sa atong mga kalapasan o kanindot ana. Di nato mabayran og salapi ang atong mga sala igsoon. Dili nato nga maski pa ang usa ka milyonaryo, bilyonaryo ni ining kalibutan na igsoon, dili makabayad sa iyang sala. Si Jesus lamang gyud ang paagi nga mahinluan ta og mapasaylo ta sa tanan natong mga sala. Maski basing nakaingon ka igsoon nga ay kanang mapasaylo ka ko sa Ginoo nga dako man kay akong sala. Ningon siya nga ang tanan natong mga sala, gamay man na o dako, mapasaylo ta sa Ginoo. Sa diha nga motuo ta niya, sa diha nga ibutang nato tong pagsalig kaniya, sa iyang nahumanang nga gibuhat sa krus. Romans 9 10 verse 9 to ingani pod ang usa ka pamaagi nga maluwas kita mao tunong maghinulsol. Dayon kini dayon ang mosunod nga maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mo ang Ginoo ug sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Kay himuon kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo kaniya. Pinaagi sa pagtuo kaniya. Himo kitang matarong sa Dios kay nagtuuman kita sa kinasingkasing gayod ug naluwas kita kay gipahayag man nato kini. So ing ana ang paghimog matarong sa Dios sa atoa igsoon. Si Lord lamang gyud ang pamaagi nga kung ibungat nato sa atong mga babang atong mga sala, ikumpisal nato di anak kaniya, makabaton kita og ipahayag nato sa atong babang nga si Jesus mao ang Ginoo ug sa kinasingkasing tuuhan nato nga gibanhaw siya sa Dios, makabaton kita og kaluwasan. Makabaton kita kinabuhing walay katapusan nga dili na kita malaglag apan kini ang atong mabatunan igsoon nga pinakaanindot, precious gift, holy nga gasa, pinakabililhon nga gasa nga gihatag sa Ginoo sa atoa karon nga Christmas nga mao si Jesus. Mao na nga kanang this is an invitation na igsoon nga imo ang i-receive kini nga gasa ug sa imo ang pagpadayon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Hunahunaa ni nga question. I will leave you nga kanang bilinan ta mo ko sa ka question. Ningon siya dire nga kun mamatay ka karon, paminaw all earth. Kun mamatay ka karon, dayon mo atubang ka sa Ginoo. Hunahunay mong kaugalingon, kung mamatay ka karon dili ni pagpanunglo kay kitang tanan mamatay ta igsuon. Kitang tanan wala ta kay balo kung buhi pa ta ugma. Gipramisan ba kag ugma? Wala oy. Gipramisan kag sunod tuig? Wala oy. Ingon diri nga unahunaan ni nga question, kung mamatay ka karon, dahil matubang ka si Ginoo ug iya kang pangutanon, nganong pasudlon man ti ka sa langit, unsa may imong ikatubag? Gisugin lang nataka sa iya nga gasa igsuon. Huna-huna sa imong gilingkuran kung willing ba ka nga mudawat ni anak nga gasa or sa likway lang ba nimo na.
Nasa imo ang pagpili tungod kay gitagaan ta ni Lord og free will. We can choose whatever we want apan at the end hukman gyapon ta sa tanan. So, daghang kay salamat sa inyong pagpaminaw kadto lamang